hilom ug malinawon nga eskwelahan, adunay duha ka tawo nga di gyud malimtan. Bisan lisod ang adlaw inyong di pagaan, pinaagi sa gugma ug matinud anong pag-alagad. Katawa ug panumduman, among baon karon bisan magkalayo, magpabilin sa kasing-kasing. Di sweet farewell among higala, salamat sa inyong gugma. Sa matag adlaw nga nag-uban ta, nahimong pamilya ang matag usa. Bisan nasa mo padulong karon, among pangandoy inyong kalampusan. Dili kini goodbye kundi see you again, kay ang panaghigala ay walay katapusan. Si Maam Rowena hilom ra sa kilid, pero kung sudan na di gyud magpalugi. Naay itlog, maoy paborito, pirmi, busy pirmi sa pagprint sa dalir. Murag printer na pud ang iyang kauban, pero bisan ka busy sa trabaho, buutan gihapon sa tanan. Si Sir Arvin, chef sa faculty, lami kaayog luto, busog pirmimi. Tigbantay sa school, masaligan kaayo, O kung unsay naanya, ihatag yun dayon. Usahay luya kaayog istorya, murag kulang sa kape matag buntag. pero kung boys nang hisgutan, sus, murag na ay turbo ang tingog gali. Salamat sa inyong katawa, salamat sa inyong panahon, sa matag banabang ug tamban, dako kaayog nahimo sa mong kinabuhi. Sweet farewell, Maam Rowena, armong mga higala nga walay kapuli. Ang inyong Kayo among dadon, bisa na sa pamo padulong. amping kanunay ayaw gyud kalimti, nga adunay pamilya nga nahibilin diri. Hangtod magkita ta pag-usap. God bless you both, we will miss you so much. Sa mata itlog, sa matag dela, sa matag luto ug matag katawa, mabilin mong parte sa among pamilya. Dagang salamat, Ma'am Rowena ug Sir Arvin.